Hingpit na nga nahimong bagyo ang low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility. Matod sa Pag-asa, hinay man ang dala nga hangin niing maong bagyo apan ang publiko gipahimangnuan sa daghang uwan nga dala niini nga mamahimong moresulta sa halapad nga pagbaha ug landslide. Ani ang report ni Luan Mayrondina. Alas 8 kaganihang buntag, hingpit na nga nahimong bagyo ang low pressure area nga gimonitor sa Pag-asa sulod sa Philippine Area of Responsibility ug gitawag na kini karon og bagyong Wilma. Alas 11 kaganihang buntag nasigpatan ang bagyong Wilma 625 kilometers east of Catarman, Northern Samar. Nagsubay kini pa west-southwest sa bahin sa nasod. With this movement at 20 kilometers per hour, expected na to nga makalandfall siya sa may Leyte, yung main track nato ugma sa buntag. And then Sabado sa buntag, and then makaabot sa Cebu sa tong main track Sabado sa gabi. Sa pagkaron, gipaubos na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Leyte, Samar ug Biliran. Samtang karong gabi, posibleng malakip na ang Cebu sa mga ipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Matod sa Pag-asa, aduna pay tsansa nga mulihis ang bagyong Wilma sa track nga subayon niini. Apan kun adto kini unang mo landfall sa Northern Samar, dako ang tsansa nga ang ikaduhang landfall niini anhi dinhi sa Subo. So di ta mayor asa dapit kay ang uncertainty niya taas pa kaayo, pwede kay siya mulihis pa based sa ato ang uncertainty cone nga latest forecast track nato. Posible pa siya mulihis ari sa Northern Mindanao or didtong napita sa Northern Samar. Itandi sa bagyong Tino ug Super Typhoon Uwan, hinay ang hangin nga dala sa bagyong Wilma. Apan ipahimangno ang Pag-asa nga dili mo kumpiyansa tungod sa daghang uwan nga dala sa bagyong Wilma. Sa monitoring sa Pag-asa, mulanat og 2 ka adlaw ang pagtadla sa bagyong Wilma sa kayutaan sa Visayas tungod sa pagbira sa hanging amihan. Sa 24-hour rainfall forecast sa Pag-asa, nalakip ang Cebu sa mga dapit nga gipaubos sa orange heavy rainfall alert, sugod ugma diin posibleng masinati ang 100 to 200 millimeters matag square kilometer nga gidaghanon sa uwan sulod sa 24 oras. Ining behavior gani sa bagyo nga hinay ang iyang lihok, mas daghan ang ulan niya nga ibundak sa mga lugar nga iyang agian. So mo bitaw ni nga atong gi-raise sa 100 to 200 millimeters ang rain ani niya nga posibleng ibukbo diri sa Cebu. Ingon man sa Bohol, Negros. So kinahanglan magbantay taniani kaysa posibleng pagbaha og dahili sa yuta. Laing gibantayan usab sa Pag-asa ang posibilidad nga mag-interact ang shear line nga anaa karon habig sa Luzon ug ang bagyong Wilma nga makapasamot sa daghang uwan nga mabubo dinhi sa Visayas. Matod ni Engineer Al Kiblat, pangu sa Visayas Pag-asa Regional Services Division, nga nasinati na kini kaniadto sa Cebu, diin nag-interact usab ang shear line ug ang LPA. That was 2011, December pud to siya. Naka-record diri sa Mactan og 185.4 millimeters in 24 hours. Mao to siya ikaduha sa pinaka-highest nga ulan recorded diri sa Mactan for one day. So, angay tang magbantay. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrondina, Balitang Bisda.